matuod nga Diyos ug manluluwas. Amen. Okay, mga higala sa makasapa, welcome dinhi sa atong programa Jesus is our Hope. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo og dako sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan. Busa bisan ding dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay mga higala, sama sa ato nga naandan sa dili pata moadto sa unahan. Kanana ang ato sa ning ibanan og pipila ka mga text messages, no? By the way, kuan di ay salamat sa mga tagalinaw nila ni Tatay Justiniano Lumapak, ug nanay din mga kalusor, mga Dilafinia family. Salamat sa inyong kanunay pagsunod sa atong programa. Okay? Ato ning basahon. Tinuod gyud hinuon pod na sir ang gisulti sa Dios nga igpapahulay ikapitong adlaw ra. Unya kay ang tao na anad naman sir sa unang adlaw nga Domingo, pabilin na lang gid sila dinha. Salamat sa pagbasa si Magno de ini ang inyo nang tigpaminawan. Wa na ko'y relihiyon ron sir kay nag-aninag pa ko kung asa gyud ko mo pasilong nga landong kay daw daghan na mga butang nga akong nasabtan nga nahayagan ko nga sayop di ay ang ako nga gibarugan nga relihiyon. So karon wa na koy something's missing na ni. So karon wa na koy mao ni, no? Okay, ato ning kuan, ato pa ning basahon ni kuan ni kanana ang do na bay problema ang ato nga internet, Brother Libby? Okay. Ato pa ning basahon Brother John, pangutaan naman ni. So, kailan no, kay gipaluop tong atong gisgutan kagabi. Okay. Ini apatay kuan basahon. Maulagin na kay ang tao magbuot-buot termang gyud aw bahala na og masupak ang sa Ginoo basta nga ang iyang gusto mauray masunod. Ang gusto sa Ginoo Sabado, kapitong adlaw. Ang gustos kadaghanan, Domingo, unang adlaw. Tuy-tuy, good ning tao, sir. Okay. Sa dila, okay lang kay ang tao, gitagaan man na sa Ginoo kagawasan sa pagpili. Ang tanang mga paningkamot sa Ginoo, gihimo na. Gibiyaan niyang iyang trono dito sa langit. Nanaog siya dinis kalibutan, nagpakatao. Nagpamakamatay siya, nalansang siya dito sa Kalbaryo sa cross. Niya, ipakita gyud unta sa mga tao, nakita gyud ang tinud-anay nga gugmas Ginoo nga gusto gid niya nga ang tao maluwas pero og dili gyud sa gihapon na may nakita nga mga talan-aon sa pagdumili sa mga tao sa panahon ning Noe, sila nangalaglag sa samang pagkaagi, dili naman sad tubig ang maaguman sa tao kun dili kalayo ila na nga kaugalingon nga pagpili. But I hope nga sa inyong pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan, dili mo masayop sa pagpili kung asa mo dapit mo lugar kay ang panahon talitapos na. Well, mga higala, sa dili pa si Brother Libby magaiban og pipila ka mga text message sa iyang cellphone. Mas mayo siguro Brother Libby nga imo usa lion diha ang atong monitor. Okay. Ato sa nga ikuan kay nagduna pay maniobra si Brother Libby diri tungod kay ang makuan ron nato dinhi murag sa ato nga kuan murag ang internet may problema, ang audio mauray mabati pero ang video di na makita. So ikuan niya diri sa iyang cellphone. So ato ning kuan sad, ato lang ning padayunan sa pagbasa. Maayong hapon, Pastor. Mahitungod ni anang adlaw nga igpapahulay, daghan namang nahibaw ana, pero lagi ang tao kay musunod man sa ilang namatan og mahayag, bahala na lang na sila. Salamat sa pagbasa, Pastor. Si Delia Dene. Okay, Sister Delia.
Salamat kaayo no. Unya manghinaot lang pud midire, manghinaot lang pud ko nga dili ka maapil sa mga tao nga kanang pamahala tungod kay naanad sila, mo'y ilang namataan og mahayag, diha na lang sila mamatay o magpakamatay. Himuon na to nga unta mupili ta, giksulti na gyud na sa Biblia si Kristo ang namulong, dili tanan nagampo. O Ginoo makasulod sa langit kundili ang nagtuman sa kabubuton sa mahanas langit. Duha ra gyud pilian sa tao. Musunod siya sa kabubuton sa Dios, malangit siya. Musupak siya sa kabubuton sa Dios, malaglag siya. Piliin ning duha, asa ka maghimo ka karon para sa imong ikaluwas o kun ang imong gihimo para ba sa imong ikalaglag. Ikaw ra ang magpili niana. Apan hinumdumi nga gihigugma gyud ta sa Ginoo. Gustos Ginoong mga luwas ta. Og malaglag magani ta sa adlaw sa katapusan, mga laglag mo, dili na mo'y planos Ginoo. Kay ang planos Ginoo maluwas tang tanan. Pero kung malaglag gani ka kana, kay imo na nga gipili karon. Kay kung unsay imong dangatan sa adlaw sa katapusan, mao man usab unya na ang imong gikinabuhian karon. Busa kung maunsa ka ugma o unya diha sa adlaw sa paghukom, kana kay maunay imong gikinabuhian karon. Well, di apatay basahon, ni apatay kuan ni basahon diri. Mangutana lang mi sir, pangutana ni. So di lang usa ta ni ay kuan ni ay paluap nga pangutana nga nangutana magud atong gitubagod kagabi kadtong kuan ni ex barangay Captain George Luna. Nga dunay nabati niya dinhi sa DYCM nga kuno ang Domingo mo'y igpapahulay sa mga Christian o niya ang Sabado iyas mga Hudiyo. So dunay paluap ba nga sa atong gisgutan kagabi nya munay atong tubagon karon. So nasayod naman mo, natinawa naman mo nga sa Biblia usara kaadlaw ang igpapahulay nga gihatag sa Ginoo adlaw rang ikapito Sabado. Pero moingon nga ang Sabado igpapahulay sa mga Hudiyo kay ang Domingo iyas mga Christian mulabas nga duha na ang adlaw ang igpapahulay. Nya gisultis Ginoo unom ka adlaw magbuhat ka tanan nimong bulaton sa adlaw ikapito pahulay ka kay ngiding adlaw iyas sa Ginoo iyong bang imong Dios. Una nganong duhaon magginimo imo magyong pasubraan nga usar may gihatag is Ginoo. Okay mga higala, adto ta sa paglili sa atong monitor aron atong may baluan ni og diin ning dapita o lugar sa kalibutan nagagikan ng atong mga pinalangga nga mga viewers. Brother Libby. Okay, dugang salamat Brother John. Maayong gabi sa atong tanan nga mga pinalangga nga mga tigpaminaw. Kutob sa naminaw karon abot sa leak signal sa ato sa radio og sa mga viewers nato sa Pilipinas o sa tibuok kalibutan. Kamong tanan kinasing-kasing namo nga gina-welcome sa tulumanon sa Jesus is our hope. So makahimo mo sa padala din inyong mga mensahe diri sa ato nga account yun sa DYCM Bugo Adventist. Wa gitay video audio ra ni ato pero makapaminaw ra mo diha gyapon. Pero diha atong video niya sa atong live diya sa atong account no kang Libre Calabis nga account no, makahimo mo sa pag-open mahigala matan-aw ninyo pwede sa gari lang mo maminaw po sa account sa DYCM anya makasend mo mga messages ato lang po ng pangbasahon mga kahigalaan no. Okay, atong gina-welcome ang tanan anya madto ta sa pagbasa mga higala sa pipila ka mga messages nga atong nakita din sa screen no atong tan-awon dinhi. Okay, niya si Brother Ronilo Itang anya yang mensahe maayong gabi mga Kuya Libby o Brother John. God bless kanatong God bless kadtong sa account sa FB sa DYCM walay video. God bless tinawad na. Okay, akong giukay-ukay diri wa gyud mo gawas ang video. So muna nag-open na lang ko sa ako ang account para nga
makita sa ninyo ang atong programa hinon makadungog mo diri sa ato nga account sa DYCM kay naamay audio. O niya po si Carmelina Busotros sa Kadwawan, si Pidge Lipawpaw, nagtanaw po siya nato. O niya po si Jimary Kalapuan, nakiguban sa nato karong gabi na. O niya po si Brother Doming Manggubat. Okay, ato rin tanawon diri sa DYCM karing og pagslibi og sa tanan nga naminaw karon, God bless. O niya sa dangubo of Seventh-day Adventist Church, salamat po sa pagpray og paglab. Niya po si Brother Ronilo Itang, maayong gabi na usab kaninyo Brother John og Kuya Libby og sa mga nagsunod niining programa sa Jesus is Our Hope. God bless sa tanan og Brother John. Walay video, God bless. Tinood na. Ato gimaniho dire, wag yun mo gawas ang video. O niya po, nato nakita si Brother Joseph Distura Nubabos, Brother Jeffrey Joseph Distura Nubabos sa Laaw ni. Sumayang gabi ni mo, Brother Joseph, oban sa imong family. O niya pong nakita din si Sister Chari de la Cruz Nugas. Salamat sa paglab o pagpray, Sister Chari. Nga mayong gabi nimo diha uban sa imong family o sa tanan diha ato masilingan sa mabuli nga nagasunod kanunay diha sa mga Sumalinog, no? Sila si Dong Sincere Sumalinog, Sister Mercy iyang pamilya, sila si Totron de Ilanan and family, ani ang atulan Sister Emilia, mga Serapino family diha, mga pamilyas, mga Lipalam, mga Ipel family, ngadtos mga Sinoy family, o niya mga Sayod family o mga Maglasang family. So tanan diyas mabuli atong mga pinalanggan tigpaminaw, atos mga Gutierrez family atong gina-welcome karon. Kutob sa naminaw diya atong gina-welcome sa atong programa. O niya nakita po nato dinhi si Sonny Sumayang. Salamat po sa paglab o pagpray sa ato nga tulumanon, Brother Sonny. Niya po si Carter Jed Tihares. Okay, iyang mensahe, hi, musta? Good evening, God bless. So, good evening also, Carter Jid Tihares. O niya si Altia Ricial Jans Rodriguez. Salamat po sa pagtanaw o pagpray. Ato sa nakita si Rodolfo Bantilan. Mayong gabi mga brad, watching diri sa Hiluktugan, Kananga, Leyte. Okay, salamat kaayo, no? Bisan walay video pero naminaw gimuhigala sa atong audio sa account sa DYCM. Okay, niya po si Ginalyn Lomontad. Salamat po sa pagpray o paglab, Sister Ginalyn. Niya ito pong nakita si Brother Edwin Notarte. Mayong gabi mga kapaglaom. Salamat sa pagpray o paglab. So good evening also. Okay, ato ta sa pikas nga screen mga higala. Ato ning lilion makadiyot ang ato nga mga higala nga naglab, no? O niya naglike sa ato nga program. So ato ning tan-awon okay. Ato ning tanawon mga kahigalaan nato, mga kaigsuna nato nga nag-like sa ato nga program. Okay? Aritas mga nag-love ni si Ronilo Itang, Nonahani Monterde Punay, Sherwin Orsal, Esperanza Casiano Aniban, Edwin Notarte, Elmodam Flores, Chari de la Cruz Nugas, Erixa Sinoy, Amistoso, Ena Shen, Ayan Kevin Dorotan, Lowell Lodalo Estrera o Jimary Kalapuan. Aniya ato ning tanawon sa mga nag-like, ato nakita si Jeffney Jerez Malate, Gisrael Dinglas, Aniceto Preselias, Rodolfo Bantilan, Oftana Dave Jason, Florinda Manzo, Romel Tumakay, Emily Dilaw Hilig, aniasad si Basilio Tiro Notarion Jr.,
Ginaline Lumuntad o Brother Rufino Itang. So mao ni atong mga nakita dinhi karon nga nag-love o nag-like sa ato nga program. Ani ato po nakita si Brother Rufino Moreno. Salamat po Brother Rufino sa pag-love o pag-pray. Ani ato sa nakita diri speakers niya po si Maria Grita Arroidas. So salamat no. Maria Grita Arroidas sa pagtan-aw diri sa ato nga account sa ato nga Mami, maayong gabi ni mo diha mami sa kuan sa Tambungon, no? Kumusta mong tanan des Tambungon? Paririmis Garino, Ninong Villo, no? Salamat sa tanan diha nga nagsunod sa atong programa. God bless you mami. So, pwede mo makatanaw higala sa akong account, no? Kay nag-live ko diri na lang aron makita niyo ang video sa Libre Clubes nga account. Makita ra niyo higala. Okay, mo padayon ta sunahan, mo adto ta mga higala sa pagtagad sa pangutana nga maoy tagaan nato og pagtagad karong gabi na atong ibalik ang panahon ni Brother John. Okay, daghang kayong salamat Brother Libe. Well, mga higala adto ta sa paghatag og atensyon ni ining reaksyon, no? Ato ning kuan sa pangutana nga ato manggod nga gitubag kagabi kay kagabi atong gitagaan to og atensyon o pansin ang gipangutana ni ex Barangay Captain George Luna nga dinhi gyud sa estasyonan sa DYCM nabati niya nga ang Sabado igpapahulay na nga iya sa mga Hudiyo o niya ang Domingo iya sa mga Christian. O kana ato manang gipasabot kagabi So nindot ni nga naay magpakisusi mangutana aron ang bakak maila gikan sa kamatuoran. So wa gid kay makita nga gipamatud-an sa Biblia nga ang Sabado igpapahulay iyaras mga Hudiyo kay ang gisulti sa Biblia usa ra gyud ka adlaw ang igpapahulay gihatag sa adlaw ng ikapito. Og unya kini siya dili lang kay iyas mga Hudiyo kundi para sa tanan nga mga tao. Ang daghan lang ang nagdumili ini. Well adto ta kini ang sa gipaluap no ni Brother B-Boy, no? Brother B-Boy. Suri kayo dili na ni nako makuha nig unsa pa ang letter S kay sa akong pagkuan sa akong pag-text wala man kay reply. No, wa makay ang ako lang usara ugma tubago ni ingon ra ka salamat sir. Unya nangutan ako kung sa maning B-Boy is no wa kay reply until now siguro nahurot sa nimong load expire na. Okay lang brother B-Boy no. Ato ning tagaan og pagtagad. Ang imong giingon re pero sayod mo sir nga ang Domingo mauna ang adlaw sa pagsimba human mabanhaw si Kristo. Salamat sir, si B-Boy is ne. Okay. Kinini ang brother B-Boy. Kanang imo pangutan na sayod mo nga ang adlawng Domingo mo ng adlaw sa pagsimba, human mabanhaw si Kristo. Wala mamisupak ni ana nga si Kristo na banhaw sa adlawng Domingo. Kung imong itandi sa Biblia, tandi nimo sa Biblia, wala kay makita dinhi sa Biblia nga ang Domingo mao ang adlaw nga igpapahulay. Wa kay makita ni ana dinhi sa Biblia nga ang Domingo mao'y adlaw igpapahulay. Well ni kaning imong gihisgutan dinhi nga si Kristo gisimba sa adlawng Domingo sigon sa tunada sa imuhang gitext diri. Imo nang makita sumala sa Mateo 28:9. Ang tinuod nga pagkasulti brother B-Boy, bisag unsang orasa, bisag unsang adlaw, mahimo nga imong simbahon ang Ginoo. Apan dili pwede nga bisag unsang adlaw, mahimo na nga adlaw nga igpapahulay. Nganuman, tungod kay kung imong susihon sa Biblia ang adlaw igpapahulay ikapito, dili kay unang adlaw nga mao ang Domingo. Karon brother B-Boy, ingon ni ini ang resulta. Ingon ning resulta. Kini bang pagdapig sa kaugalingong panghuna-huna, pagdapig sa kaugalingon nga pagsabot sa tao, mauni hinungdan
nga makapalayo nato dinha sa Ginoo. Ha? Yes, ang Ginoo nabanhaw sa adlawng Domingo. Pero nganong nahitabo man nga diha sa adlaw sa paggabanhaw sa atong Ginoo, inyo man pong gihuna-huna nga mauna na ang adlaw nga igpapahulay. Pamati iragod ninyo ni kining gihisgutan dinhi o unya kana bang ayaw ninyo og dapigi ang inyong kaugalingon nga pagkasayop kay kung magbasi lang gyud ta o sa kabubuton sa ingnon tattao unsa may mahimo nato ni ana o niya ha atong ato ning basahon dinhi sumala sa gihisgutan dinhi sa dinhi sa Levitico 23:3. Unya kamo og maglisod magani mo pagdawat og pagtuo nga niya makita gyud Biblia, mas labi na gyud nga malisod ang pagdawat namo diri sa pag-angkon nga ang Domingo mo'y adlaw igpapahulay kay mo'y pagkabanhaw sa Ginoo nga way mabasa. Ha? Lisod na namo madawat. Kay kini nga programa nagbasi man Bible based man Kung dili man ninyo madawat ang nian ay sulat o gipasabot sa Biblia, mas lalo na gyud nga dili namo madawat kanang inyong giingon nga dili o mabasa o wa gipasabot sa Biblia. Niya sumala sa Levitico 23:3 ingon ini. You have 6 days when you can do your work. Manigisgutan din ka sa Contemporary English Bible. Ingon din you have 6 days when you can do your work. Aduna kamoy unom kaadlaw nga makabuhat sa inyong mga buluhaton. Pila kaadlaw? Unom. Nan karon kung ari nagyud ka sa paghuna-huna nga ang Sabado igpapahulay sa mga Hudiyo, unya ang Domingo igpapahulay sa mga Christian, maduha na kaadlaw igpapahulay niya ang gisulti unom kaadlaw magtrabaho. Unya dili nagyud na madapa. Di ba? Kay unom kaadlaw gisugo nga magtrabaho, unya igpapahulay pa ang Sabado, igpapahulay pud ang Domingo, naduha na ang adlaw igpapahulay. Pero ang gisulti sa Biblia usara ang adlaw igpapahulay og ang adlaw nga ikapito, mao na ang adlaw igpapahulay. So niya, you have 6 days when you can do your work, but the 7th day of each week, tanawa gyud gi-specify gyud ni apan ang ikapitong adlaw sa matag simana is holy because it belongs to me. Ang matag ikapitong adlaw sa simana balaan kay kini alang kanako. Wala gyud kay makita sa Biblia nga ang unang adlaw o Domingo alang sa Ginoo. Ang gisulti dinhi it belongs to me. Unsa ni siya? The 7th day. Unya gisgutan dinhi no matter where you live, nya kalom ni. Kung diin man kang dapitan nagpuyo, nagpuyo ka sa Pilipinas, anywhere in the Philippines o anywhere in the world, ug nagpuyo ka, ingon di, no matter where you live, you must rest on the Sabbath and come together for worship. This law will never change. Klaro gyud ni. Nga kining balaura bisag diin ka nagpuyo, matud pa, this law will never change. Unya inyo lang sayon-sayonon nga igpapahulay na ang Domingo kay diha na banhaw ang atong Ginoo. Wala na kay makita ni ana dinha. So klaro man ni ang gisultis Biblia. Unya mga kaigsunan, isulti ko sa inyo. Dili ba mo magpasalamat mo hangad dito sa itaas sa langit? Nga inyong pasalamatan ang Diyos nga mintras buhi pa mo, baskog pa mo og lawas. Unya, wa pa mo sira ang adlaw sa kaluwasan, inyong nadungog og nabati ang pulong sa Diyos, nabati ninyo ang kamaturan, di ninyo pasalamatan ang Ginoo ni ana, o kaya padayunan ba ninyo? Pagsupak ang pulong sa Diyos, bisan pa sa inyong nasabtan, nahibaluan og nadunggan? Sa Juan 17:17 gisulti, balaan na sila pinaagi sa kamatuoran, ang imong pulong mao ang kamatuoran. Pulong sa Dios ang inyong gipamatian karon, kamatuoran gyud ni. Unya dili ba mo angay magpasalamat ni ana sa Ginoo
o kaya magpadayon balang gihapon gyud mo pagsupak tungod sa inyong namatan og mahayag. So gisulti dinhi, this law will never change. Mo ni gisulti dinhi. Unsa man ni ang ikapitong adlaw, mauning adlaw nga igpapahulay nga gihatag sa Ginoo nga papahulayan sa tao. O Exodo 28 ngadto sa 10 nag-ingon, remember the Sabbath day to keep it holy. Matud pa, remember the Sabbath day to keep it holy. Hinumduman mo ang adlaw nga igpapahulay aron sa pagbalaan ini. Nangyun, 6 days shalt thou labor do all thy work. Unom ka adlaw makabuhat ka sa tanim bulaton, but the 7th day is the Sabbath of the Lord thy God, thou shalt not do any work. O kaning ikapitong adlaw, iya gina Ginoo. O gihatagan ka nag-unom ka adlaw para makapanginabuhi ka, makapanarbaho pa. Imo pag yung apilon ng adlaw nga usa ka adlaw nga iyas Ginoo ikapito. O pamatii dinyo dinhi sa Herbihanon 4 kinin dinhi sa Herbihanon kapitulo 4 versikulo 4 ug 9 dinhi sa today's English version. Nagingon dinhi for somewhere, kuha nyo ning punto somewhere. For somewhere in the scriptures, this is said about the 7th day. Remember, for somewhere, nag-ingon din in the scriptures, dinhis kasulatan, this is said about the 7th day. Mauni gisulti, mahitungod sa ikapitong adlaw, not first day. Kaya kung first day, natural Sunday. Unya nag-ingon din God rested on the 7th day from all His work. Tanawa, ang Diyos mipahulay sa pitong adlaw, gikan sa tanan niyang buluhaton. Nya, nag-ingon din is 9. As it is, however, there still remains for God's people a rest like, kay nagpilit naman nun atong Biblia hinoon. Rest like God's resting on the 7th day. Remember, ang gisulti din nga matud pa, there still remains for God's people ang adlaw nga ikapito nga gipahulayan sa Ginoo, nagpabilin kini alang sa katawhan sa Dios. Kung ang Biblia ingon nga pulong sa Dios nagpamatuod nga ang adlaw ikapito nagpabilin alang sa katawhan sa Dios. Karon ang pangutana sa tanang mga Sunday keeper, sa tanang mga Sabbath breaker, unsay inyong paghuna-huna, unsay inyong pagpamalandong nga matud pa dinhi, there still remains for God's people a rest like, nagingon dinhi, a rest like God's resting on the 7th day. Sa ikapitong adlaw, wagid unang adlaw. Kay kung unang adlaw, siyempre, Sunday. Busa, Brother Biboy, imo unta nga mapamalandong kining bahina, unta sa tanang mga naminaw karon, mintras dili pa ulahi ang tanan. Usahay bitaw, makahuna-huna ko kanang gikan dinhi unya dili baya gid sad usahay sayon ang among sitwasyon dire. Ngano? Mugikan mi dito sa balay, mayo ang panahon. Pero pag abot sa tunga, labi na gyud. Wa gid kay kapasilungan gyud, wa kay kakuanan, bundakan kas uwan. Mauga mabasa mi. Ug unya daghang mga panahon nga kami sa among kinabuhi gihudlat sa mga panghitabo dihas karsada, sa mga disgrasya ug uban pa. Kini among naagian, ulan ug init, unya abog, magmotor ka, unya igagis dagkong mga sakyanan, wa man sila interes nimo kay nag-ulan, wa man sila interes nimong di maayo, pero manghilamos ka gyud. Ngano man tungod kay naa may panahon nga malanawan ang karsada. Unya pila ka bises nga dili na normal ang ulan, mas standby ka kay magpahubas pagkas tubig kay ug dili ka lang gyud mo standby mo pugos ka ianod ka man gyud, dala ka magis tubig ug mahigop ka nianang mga drainage kanang imburnal aw asa man unya ka mulutaw adto na gyud sa hunasan ug asa ka madala. Kining tanan amo ning maagian pero amo ra gyud nang giampo sa Ginoo.
So sa laktod ba nga paggasulti, kami naghimo mi ining mga bahina. Una, gisultis Ginoo iwaling maing balita. Pangalawa, kung wala gyud tawo nga magsulti sa kamatuoran, unsa kaha sa mga tawo nga wa mahisayod, sa mga taong inosente nga wa sila masayod sa kamatuoran, muabot ang kinutuban sa ilang kinabuhi, unsa may paglaom alang sa kaluwasan. Ang Ginoo gustos, Ginoo nga ipabati, ipahibalo ang tanan. Ha? Sa'y makapamalandong ko, baliwala man lang ang atong sakripisyo, baliwala lang pod ang pagpakamatay ug ang sakripisyos Ginoo, gibiyaan niya ang iyang trono ni Ginoo Hesus didto sa langit, nagpakatao dinis kalibutan, ug unya nagpalansang didto sa krus, gibebi ay gisumba, giludan, gisagpa, unya giingnan pa kay giblindfold man si Kristo. Be kuno Hesus, tag-anag gisay nagsagpa nimo, tag-anag gisay nagluwa nimo. Samtang didto siya sa cross, ang mga tao nga nag-agi nagbiay-biay, kining tawhanaa nagluwas sa uban, pero sa iyang kaugalingon dili siya makahimo sa pagluwas. Mura bag gisudyaan ang Ginoo, pero kining tanan giluom o giantos ra gyud ni Ginoo aron nga ikaw ug ako kitang tanan makabaton og paglaom sa kaluwasan. Sa tanan nga gihimo sa atong Ginoo, daghan ang nagbaliwala niini. Daghan sa mga tao karon nga naminaw sa pulong sa Dios ingon nga kamaturan, pero sa gihapon daghan ang mga kasing-kasing nga nagdumili sa pagdawat sa kamatuoran. Gipamulong na ni Kristo, dili ang tanan mag-ingon Ginoo, Ginoo, makasulod sa gingharian sa langit, kundili ang nagtuman sa kabubuton sa amahan nga naa sa langit. Si Kristo nang namulong ana. Asa man na makita ang ipamulong nga ni Kristo sa Mateo 7:21. Pero ngano nga ang tao nagpabilin man gihapon, nagpailalom sa sugo nga iya sa tao, samtang gisalikway ang sugo nga iya sa Ginoo. Hinumdumi ninyo, Brother B-Boy, uban sa tanang mga naminaw karon. Nga kini nga programa nga inyong gipamatian, ang naghawid na lang ani ang panalangin sa Ginoo. Kami diri pobre nga pobre. Maingon nato nga poor of the poorest gyud mi diri. Pobre sa mga pobre. Kini nga programa daghanang mga panahon nga nagtakilid ni siya. Pero ang Dios lagi, God has 1,000 ways for us for which we know nothing, na ay mga tao nga gigamit sa Ginoo nga ang ilang hunahuna ug mga kasing-kasing bukas nga mutabang aron mapadayon ang pagsulti sa kamatuoran dinis kahanginan. That's why nga hangtod karon nagpabilin kini nga programa dinis kahanginan inyong gipamatian. But time will come nga unya mahunong na ni siguro kabubuton na nas Ginoo karon. Pahimuslin ninyo ang mga butang nga inyong nadungog og nabati dinhi. Nganuman tungod kay ang inyong gipamatian kamatuoran. Maunang gisulti sa Herbihanon 3:15, samtang ginaingon pa karong adlaw, pagkadungog ninyo sa iyang tingog, ayaw ninyo pagpagahia ang inyong mga kasing-kasing, ingon ni adtong pagpangsupil nila bato kanako. Mao na gisulti sa Herbihanon 3:15. Di ba nadungog og nabati na ninyo ang pulong sa Dios? Ang pulong sa Dios kamatuoran, matut pa sa Juan 17:17. Meaning ang kamatuoran inyo nang nadunggan, nahibaluan. Ang pangutana karon, diha sa imong hunahuna ug kasing-kasing, gihangop mo ba ang kamatuoran? Gusto mo bang kinabuhian ang kamatuoran? Gusto mo bang alagaron ang Dios sa pagsunod sa kabubuton sa Dios? O mga lagad ka sa Dios, magsimba ka sa Dios, mga lagad ka sa Dios, nagampo ka sa Dios, pero luyo ini imong gisupak ang kabubuton sa Dios? Remember, ang gisulti ni Kristo, dili tanan magaingon Ginoo, Ginoo makasulod sa langit, kundili ang nagtuman sa kabubuton sa amahan nga naa sa langit. Maniwala kay gala, ang pulong sa Dios tinuod. O gunya nagsulti siya, sumala sa 1:22, 1:21 sa Santiago, busa lugurin ninyo ang inyong kaugalingon sa tanang buling og sa naghingapin nga pagkadautan. Timan-ig
nga sa atong pagsupak sa kabubuton sa Dios, sa atong pagsupak sa kasuguan sa Dios, mao ni nakapahimo natong hugaw ug bulingon sa atubangan sa Ginoo. Pero sa dinha karon nga nadungog nimo ang pulong sa Dios, gingon, busal lugurin ninyo ang inyong kaugalingon sa tanang buling ug sa naghingapin nga pagkadautan, ug dawatan ninyo sa kaaghop ang tinanom nga pulong nga arang makaluwas sa inyong mga kalag. Ayaw gid ninyo ug isalikway, dawatan ninyo sa kaaghop ang tinanom nga pulong nga arang makaluwas sa inyong mga kalag. Ang inyong gipamatian karon nga mga pulong mauni ang makaluwas sa atong mga kalag. Unya ang gisgutan sa 1:22 sa Santiago, hinuon tumana ninyo ang pulong. Wa kita tagaig authorities Ginoo o katungod nga musupak ta. Hinuon tumana ninyo ang pulong ug dili kay magpaminaw ra kamo nini. Ipaunsa ang pulong sa Dios, ipatuman. Dili lang kay igo ratang maminaw. Balikon ko, kun unsay imong dangatan unya sa adlaw sa katapusan. Dili tungod kay wa ka kadungog, dili tungod kay wa ka makabati, dili tungod kay wa ka mahibalo sa kamatuoran. Nahibaluan mo na ang kamatuoran pero imo lang gidumilian. Kung malaglag man ka sa adlaw unya sa katapusan, wa kanay mamahay, wa kanay mabasol pa gawas sa imong kaugalingon mismo. Ang Dios nagadasig nato, hinuon tumana niyo ang pulong ug dili kay magpaminaw ra kamo niini. Hinuktuki ang gipamulong ni Kristo, dili tanan mag-ingon Ginoo, Ginoo, makasulod sa gingharian sa langit ung dili ang nagtuman sa kabubuton sa manaas langit. Brother B-boy, hinaot ba? Ha? Kanang giingon nimo may mabasa nagsimbag Domingo? Ha? Tun-i, kung dito ba nagsimbahan? Ikaduha, ha? Tun-i kuno, kun kana tungod kay gisimbas Kristo sa adlaw Domingo, mao na ba na ang adlaw ni Papaulay? Imong nadungog na bati, this law will never change. Si Brother Libby maghatag og dugang pagpatinaw pagpasabot sa natin-awan og nakasabot na ninyo nga mga una-una. Brother Libby? Okay, daghang salamat Brad John. So ato ning tan-awon mga nag-view no diri sa atong account, ang mga nihidugang sa atong gibasa ganiha. Niya si Brother Evangelist Mike Rivera, niya si Sister Evelyn Mainit nga Tuanis, Germany. Brother Doming Bunukan, nagtanaw po uban ka nato karon. Niya po si G.R. Cortez. Salamat po no. Niya po si Brother Nilo Hilig. Dong, mura mag sildam ragid may ka-receive sa imo diri dong og mga ingunana. Thank you. Niya po nakita din si General Cosmo Sigarino. Maayong gabi niya ni pagid siya minsay og maayong pagpaminaw sa tanan, layo distansya mo kay sa ato ning gamay ra mo kay mga kuago dinhi, og maayong pagpaminaw sa tanan gikan sa Purok Little Hills. General Cosmo Sigarino dinhi tuani sa gawas. Audio niya po si Dong Sincere Sigarino, Sincere Sumalinog, I'm watching Manoy, God bless. Niya po si Sister Ila Lipalam Kalapuan, nakiguban po nato. Niya po si Brother Siloy Veronas sa Upper Kaduan, Junior Claves. Niya po, mao niya ito manakita din sa ato nga account. Niya arita sa official account nato sa DYCM. Niya yung mga nahidugang nga nagpadala og mga mensahe. Okay, niya si Primo Maasin. Mayong gabi, Brad Libby og Brad John. Kumusta mga brothers og sa tanan nga nagtan-aw sa FB Live og sa tanan nga nagsunod sa programa Jesus is Our Hope. God bless kanatong tanan mga igsoon from Pinapugasan SDA Church, Escalante City. Okay, salamat Brother Primo. Kumusta nimo uban sa imong pamilya ug tanan nga mga kaigsuonan diha, Brother Primo? Ya, kaluis Ginoo, kami diri okay ra, hope nga kamo po diha tanan okay ra pod. God bless. Okay na po si Sir Jamie Monte Alto, mga igsoon gikan pas Lunes wala ko kabyo online kay naa kami 10 days of prayer.
Muwatch lang ko later. Okay, thank you kayo, Brother Jemmy. Niya po, Sister Jeneline Lumuntad, good PM, Brad Jerry Lumuntad. Kinsay ngalan sa imong amahan o ginahan, o taga-asa sila dapit nga lugar. Okay, pangutana to ni Sister Jeneline. O niya po si Robas. Maayong gabi sa tanan nga nagpaminaw karon. O God bless from Villaba, SDA Church. Okay niya po si Brother Jerry Nailon, salamat sa paglab o pagpray. Ingon sab kang Brother Moises Alex Liaban, salamat sa pagpray o paglab. O niya po si Brother Edwin Notarte, ingon siya rin ni Amin. Ani ato ning lantaw ng pikas nga screen mga higala, alang sa mga nahiduga nga nag-like o nag-love. Ato ning tanaw niya si Brother Nelson Bersero, o niya po Carlos Miris Lumapak, Mary Grace Mungkada, mainit niya po si Scott Nathan Lucero. Ato sa nakita si Daryl Edar Tunyakaw, Jonty Dauman, o niya po si Nikon Guandi Boyno. Okay, niya po Romil Tumakay. Aniya ato ning tanaw ning pikas. Ato sa nakita dinhi si Esperanza Casiano Aniban, Melinda Ilustrisimo Santillan. Niya po si Sherwin Orsal, Brother Alger Lipon sa Tuanis Iligan. Niya po Brother Elbodam Flores. Okay, si Ayan Kevin Dorotan. Muni atong mga nakita na hidugang nga naglantaw. Kanya ni pa'y mensaheng hindangat ini gikan kang Jade K. Dorotan. Mayong gabi mga igsoon, shout out ko sa akong maginikanan nga naa karon sa Banaw, Tabango, Lite. Naminaw sa inyong programa, ingon man sab kanamo, naminaw sab more power sa inyong programa. Okay, more power also Jade K. Dorotan. Okay, adto ta mga higala sa unahan. Niya po si Brother Jerry Nailon, the speakers. Niya po si Jam Chu Flare Free, si Sister Kwani. Tuwa sa Kwani siya kanang Escalante City. Nagtanaw ni nato sa ato nga programa karon. Okay, moadto na ta sa pagtubag, dugang tubag sa pangutana nga gipadangat dinhi. Giyon sa to paghanay niya Brother John. Ang iya Brother Libing niya, pero nahibaw mo sir nga ang adlawng Domingo maong agsimba kay pagkabanhaw na sa atong Ginoo. Okay, salamat no. So, wag mo na i-deklarar sa Biblia na ang adlaw sa pagkabanhaw mauna ang adlawng igsisimba or igpapahulay. Di ba? Igpapahulay ko na siya. Okay. Wag kita mabasa ana nga giproklamar na sa Ginoo, gideklarar sa Ginoo, or gisugo sa Ginoo nato. Nalay higayon nga gisimbang Ginoo, katong gisgutan ni Brother John sa Mateo 28:9, Dios dan. Kay human na ba nos ginusos, nasugatan sa mga babay, isimba sila, tubanhaw mo rin Ginoo malani. Pero wato maghisgot nga tungod kay nakasimba sila sa pagkabanhaw, mo na gitong adlaw nga igsisimba igpapahulay wa mga higala. Wa ilisde ang adlaw nga igpapahulay, ang adlaw sa pagsimba wa ilisde ang adlaw nga pahulay mo gini official sab nga adlaw sa pagsimba. Kay kanang pagpahulay gi-mention diya sa Biblia, dili na kay pahulay nga matuog tas balay. Pahulay na sa atong buluhaton, o niya magpadayon ang buluhaton sa Ginoo. Magsimba tas Ginoo, magdaig sa Ginoo ni anang adlaw nga pahulay. Muna gitawag natog official nga adlaw igpapahulay o adlaw sa pagsimba mga higala sa katawhan sa Ginoo. Gisgutan ni Brother John kaganiha nga makahimo ta sa pagsimba sa Ginoo sa bisan unsang adlaw, bisan unsang orasa, makahimo ta pagsimba sa Ginoo. Gani
ang kinaaya sa mga Seventh-day Adventist kada gabi o kada buntag higala nanay gitawag og family worship. Na worship kan isimba, magsimbas Ginoo ang pamilya buntag o gabi. Bisan unsa ng adlaw, kada adlaw na munay kini sa mga Seventh-day Adventist. Kay ang pagsimba wa na nag-agad og adlaw mga higala, makasimba kas Ginoo bisan unsang adlaw sa semana. Mga Seventh-day Adventist daghan simba og Biyernes gabi, napoy simba og Miyerkules gabi. Ino na nga sistema. O diya sama karon nay mga churches nga naghimo og 10 days of prayer, magsimba na kada adlaw mga higala. Kay way problema sa pagsimba bisan unsang adlaw, bisan unsang orasa. Ang dakong problema higala kung moingon ka nga ang Domingo na mo'y giilis nga adlaw sa pagsimba sa panahong Kristiyano. Wa ilisdi ang igpapahulay, wa ilisdi ang adlaw sa pagsimba nga mga alas. Wa na ilisdi higala. Pero makahimo ka pagsimba bisan unsang adlaw, kay di na bawal no ang pagsimba. Pero ang bawal higala kung ang unang adlaw semana imong tawgon og adlaw igpapahulay o niya adlaw sa pagsimba. Nga naman ang Biblia klaro nga nagmensyon, ginisgutan ni Brother John kaganiha sama sa iyang gibasa sa nakasulat sa libro sa Levitico 23 versikulo 3, no? Moni mabasa ako ni otrohon kay ko dinhi matod pa sa contemporary English version nga duna kamoy unom kaadlaw diin makahimo kamo sa inyong mga buluhaton. Apan sa ikapito kaadlaw sa matag semana. Klaro ha kanang word matag semana. Nagina ikapitong adlaw muna last day and the 7th day of the week. Ang ingos Ginoo, apan sa ikapito kaadlaw sa matag semana. Balaan kining adlaw tungod kay kinialang kanako. Bisag asa pa mo magpuyo, kinahanglan ka mo magpahulay sa adlawng igpapahulay. Tanaw ha? Kada ikapitong adlaw sa matag semana. Ingon ang Ginoo, bisag asa pa mo magpuyo, kinahanglan magpahulay ka mo sa adlawng igpapahulay. And come together for worship. Ug maghiusa ka mo sa pagsimba. Come together for worship. Munang masabado, kada ikapitong adlaw sa matag semana. Ingon ang Ginoo, maghiusa ka mo sa pagsimba, o niya, gisumpayan pa yun. Period man to. Ano yung sumpay? This law will never change. Kining balaura, dili gayud mausab. O niya, ato din ang ilisdan sa bagong tugon, nga ang Diyos maginamulong ana, nga kining balaura, dili gayud mausab. Kinsa ng balaod? Balaod na ni Moses, dili balaod da sa Ginoo. Ang gingos Ginoo kanang ikapitong adlaw sa matag semana, ako ng adlaw, balaan na, ayaw ninog hilabto ng adlaw. Bisag asa pa mo magpuyo, magpahulay ka mo. Pagkaloy pahulay, unya mag-iusa ka mo sa pagsimba kanako. Kining balaora, di gyud mausab. Yausbo na to. O nay kuyaw kay higala, pulong nis Ginoo. O niya usbon sa tao, di gud mausab. O tanawon pag ginato, tanawon pag ginato, ang uban nga di pamahayag sa balaang kasulatan. Okay. Kung atong tanawon ang Isayas 66, 22 o 23, mahigala ang 22, naghisgot og bag-ong langit og bag-ong yuta nga adto ditong makatawhan si Ginoo. Mga linuwas. Pero ang 23, ang imong mabasa, dinis Biblia, sa mayong balita nga Biblia, kay ingon nga mulungtad hangtod sa kahangturan ang bag-ong langit o ang bag-ong yuta nga akong himuon. Gaya ko nisunahan. Ingon nisunahan, og matag adlong igpapahulay ang tanang tao muduol kanako didto sa Jerusalem aron sa pagsimba kanako. Gitinaw ni propeta Isayas sa iyang sulat ang 22 naghisgot og bag-ong langit bong yuta
diin adto dito ang mga linuwas. O niya ang 23 naghisgot nga matod pa og matag adlawng igpapahulay ang tanang tao. Tanan jud ha. Kung maka mga luwas ta, apel gyud ta ana. Tanang tao man, ang tanang tao muduol kanako aron sa pagsimba kanako matag adlawng igpapahulay. O ni ari ka sa duway version nga Biblia, matag adlawng Sabado. Ang tanan tao muduol kanako dito sa Jerusalem aron sa pagsimba kanako. Higala atong makita sa Biblia nga wa ilisdi ang adlaw nga pahulay og adlaw sa pagsimba. Muna gitawag og official nga adlaw sa Ginoo. O ata pa yung dugangan. Dini sa Deuteronomio 6:8 sa contemporary English version. Ingon ani ang atong mabasa higala. Then on the seventh day, don't do any work. Instead, come together and worship the Lord. Ay, klaro din come together and worship the Lord. Unsa ning adlaw? Seventh day. Mao nang gisulti sa Biblia ang ato nga buhaton ang pagsunod dili kay ang pagsupak. Okay, wa naman tay panahon mga higala sa dili pahingti tapuson ng atong tulumanon ania ang atong theme song. Okay mga higala, magampo kita. Mahigugmaon og dalaygon ka nga Dios sa walay katapusan. Dagang salamat sa kahigayunan nga napaabot ang kamaturan sa igdulong